Hi, ako mo karon dadon diin naglanip dito sa Napo Escobal. Aron makita ninyo ang resulta sa 5 ka adlaw nga ulan nga muundang lagkariyot, mohinay apan kusog. Unya makita ninyo ang lanip dito sa Napo Escobal. Hapon na gani ini gahapon ako gi video pero late upload lang karon tungod sa internet. Okay, tara na. Tan-aw ta sa murag dagat nga Napo Escobal o padayon ta ngadto sa Kantugop ato makita ang mountain range sa Kantugop, ang kalsada diin ato makita ang isikapikas nga nindot yun kaayo tan-awon. Okay, tara na. So ato makita din nga naglanip pa siya after 5 days sa kuan lanip siya dire. Murag lake, taalik. Hindi kay murag pagka ang lanip. Murag dagat. Sige ko Ganun na kiabot na to. Ito. Oh. Sindang uwan. Lanip yun. Karon ako ipakita ninyo ang mountain range sa Kantugop paingon sa Putlongkam. Unya nalipay na mga tao dito kay nagsiga na ang ilang kuryente kagabi. Okay, so again, fasten your seatbelts. Unya atong tan-awon ang lugar sa Kantugop din makita nato ang isig kapikas nga nindot beautiful kayo tan-awon kauban sa kong driver si Jikoy Ayuban iyang birthday kahapon. Okay, tara na. Ha? Hanap to pa naman dia eh. Kada na wa maglanip. Okay, so karon dadon na mo nako patunong sa Putlongkam unya atong malabyan karon ang mountain range sa Kantugop Napo Alicia Bohol. Okay, tara na. So patunong na Miss Putlongkam. Mauna ni ang mountain range sa Kantugop Napo Alicia Bohol. Enjoy watching. Kamanlutok no. Ni mountain range sa Kantugop Napo.
Ha? Kusog na ba, no? Mga anod? Tabano? Tabano. Okay, so niya na gyud mi diri sa boundary sa Napuog Kantugop. Kantugop to Putlungkam kay mo attend mi og misa para sa Bendita sa Lokay adto sa Putlungkam. Okay, tara na mo apil na ta sa misa sa Bendita sa Lokay. Atong puti, alam ito tanahon. Ha? Ugma pa magud siya magpakuan. Ato sa kang simbahan mo pa. Kaya kung nahubog na ka. Ha? Kaya kung wag nahubog na ka. Uy, karon ra ba? Ano sa tuga na diskrasasyon na? Ano sa tong sa April. ha? April. Abril gihapon no? Oo. Sa man to? Parang ito, umanan naman siguro ito. Kaman ni mong birthday? Oo, umanan sa birthday na. Salamat Lord nakaabot na gyud mi sa kapilya sa Putlungkam. Unya musud nami kay para sa Bendita sa Lokay. Thanks for watching. This is your friend Turban. Thank you again for watching. Love you guys.